Dali. Nasa request oh. Atubangan Sophia's Big Shop dol. Basta makaya ninyo, idol gid kayo mo nako. Sus idol makin nimo kay. Easy ka na. Padong na mi dito. Sabay dito kaya na to. So what's up guys for today's video? Padong na mi dito sa yung location nga yung gipatuon na mo no. Nya. At ang atangin ninyo video guys ha, ay mo kalimot sa pag-share og follow like ha kay dira man nila naman mong gibuhat kay lakar may gikan diri sa amo ang sitio nuwa. Padong dito sa Sophia. Ay. Way guys. Highway pa na. Mga baga na gamig naong guys. Ana nakabaga ang among naong. Yo, what's up guys? Manag kami pa doon dito no. Kay kapon siya kay Siglakaw atong naong mura nagbagtak. Si Siglakaw. Doy, unta mahyo mi ani ta jis. Ato niyang yuon na nga tong mga tricycle driver. Oh, jis. Oh, jis. Shout out. Shout out ni namo no. Pahangyo ning driver na mo. Pahangyo ni tag jis ang tibo. Shout out ko sa niingon nga dapat ang mukupot kay gwapo sa man ko di ko gwapo pag sikaran ta mo ron. Ug sa mukupot, goods ra. Aw samot ka gwapo. Ay! Kamera may gwapo diri sa tubangan. So what's up guys kay malakay lang mi guys kay perti yung kapuyan Siglakaw guys. Nabili na ko sa. Shout out mi sa driver guys no kay nagpahangyo nga pito 100 lang kuno kay pito man mi. So what's up guys? Dara mong driver pinakakusgan guys. Padoong nami. Wasa mo gidabli yung location, padoong nami. At tangi mi. Gwapo kay ang driver. So what's up guys? Basta mga driver nga magpahangyo kina Britney, mo gwapo gina sila. Ay! Shout out ko sa mga estudyante diri sa Masi. So guys, kung ganahan mo mukbang og gwapo, banganin ninyo. Pero ganahan mo mumukbang og simi gwapo. Lamion. Lamion diri. Kuto ko ni mo ko. Ayaw pa medyo ko nimo ko. So guys, ari jud mi diri release guys. Mapit jud mi diri kuan. Mga vlogger. Mga awat jud mi diri. Oy, shout out kay kong Kap day. Shout out kong Kap. Kadari na mag-release guys. Mapit yung mikawat og saging. Well, malamig kawat saging, daon saging guys. Bubod na. Imukbang na lang yung gwapo. Special shout out ko sa akong mga driver no. Ang driver gwapo kayo. Kano si kilo nga sili? Sa kilo ko nga sili. Request. Ayaw na kay manghanga tulubot. Pero na mo guys, magkaginhawa ra ba mo? Makita ko ninyo. Oh, namin sa lungsod oh. At hatayin ninyo video kay padoon niya media. Sama na. Tatay ko sa mga kanda oh. Padoon niya dito sa Sophia ha. Atang-atangin niya. Hatayin niyo video padoon namin sa Sophia. Nakapait no. Nabili ng amo ang kanon, pang budol-budol, hastang sudan. Pagkapaita. Saon na ron. Balik ko na lang yun amo. Kampante na kami kaya nangatawa sila. Saan naman nga. Nabot na may lungsod guys. Abot kami lungsod. Saan ka nun? Nabilin din mga iwaa mo. Pagkawadoy po angod, way klaro. Pagka mabudol guys, nanaamong destination pero among kanon nabilin. Hanggang guys, padoon na among kanon dira guys. Mondo kay kami nakasugot kay tungod sa kan ang kanon nabilin na. Wiwi. Gaya-ya lang mga naong. So what's up guys? Nadugay sa guys. Sige nga no. Gaya-ya lang among mga naong. Nag-una mi diri sa Babaw lungsod. Pero gibilin na. Ang bingka gibilin. What's up guys? Excited na kami diri mag budol-budol guys. Kaya nga no. Bingka yawa. Tawugid. Sophia, asam Sophia ni. Oh, Sophia, wala na ba yung Sophia lagi diri? Asa na mga Sophia diri? Mao ni Sophia diri? Oy, nawa Sophia. Nawag ta nga Sophia. Sophia, oy, Sophia. Sophia ni sa una. Sophia ni diri sa unang mga gabi pero nawa naman diri. Wala na ikuan diri, wala na isa nga na ni kanang big shop, wala big shop diri. Diyan sa Babaw, nga na nagabutang da Sophia. So sa pa yung kayan?
Bubo na, plaster na. Na guys. Ha? Basic na kayo na yung gi-request guys. Basic na day. Sa pamigiligayan. Bubo na. Saan lang yun lang mo? Di mo mabusog. Tanawa guys. First bite. Nalakailan niya. Shout out guys, nalakailan. Shout out. First bite, di ka mabusog. Tao lang. Krudo. Ibubuang krudo. So basic na kayo yung request guys, no? Maorin yung request guys. Ay, so ka basic. Oh, lapay mga nangagi rin guys, oh. Oh. Highway ni sa Mindanao guys, stoplight. Phil. Awa na guys, tiil sa puros walas manok. So, tanggal niya na good sense nila, no? Tanggal niya na good sense. Ay, siya. Pa, nakata pa. Oy, na. Ay, nausa mo din. Nakata. Come on. Naon sa mo diya ba? Mga unsa ta? Lord, salamat sa grasya. Unta gabay imig sa mong journey ug tagay imig saktong palawas ug among mga pamilya. Amen. Amen. First bite. Second bite. Third bite. Kalami. Fourth bite. Fifth bite. Sixth bite. And the last bite. Naon sa mo diya ba? Mga unsa ko. Ikaw, dagang ka tao. Panahon ka sa nila kay pakano na to? Panahon ka sa nila ba kay pakano na to? Ramnel, hawak man kanya, oy. Nagkakanda yan eh. Tagot. Talap! Kami ay! Ay. So, sa katong ganahan mag-reels no, i-reels lang me. Bahala mo diha. Bakit mas dako ka mag-feel doon? Hey, shout out. Shout out ni Kanday. Mayor Angie Pinat. Pagkap lang kayo, Shout out tol. Huwag na nagpupog. Hey, shout out. Hey, shout out tol. Kami mukha ulit. Kani kapag di mukha no? Highway. Nanda dun. Yawa, may pa'y kuko lang eh. Ha? Kapay kuko. Oy, dai na nga. Bandong na, kakukuko pa yun. Huwag panil cutter, guys. Teng, mana? Ano na kayo? Angay. Teng, ngaon tayo tanan te. Hoy mga guys, ngaon. Mga kabuing. Hoy, naon sa mo diha? Mga unsa ta? Naon sa mo diha ba kay mga unsa ta? Oh, nani sa Mindanao ha? Mindanao ni, stoplight. Awang singot, nagawas. Nanggawa sa mga singot kay ngano? Ambot. Kani ko followers na mo. Kani siya, wag kasa mo to. Kani followers na mo. Salamat kayo dula. Salamat sa follow dul. Oy, hay ni mo. Hoy, shout out dul. Shout out, Bumutsokok. Salamat sa pag-follow, share. Bungosuko. Oo. Mana naman sa inyong location. Drop na mo sa next location. Kaya amo na sa nang buhaton. Kamu bisig na kayo mga request ninyo nga mga anak. Ha? Drop na mo. Sa Padugayan. Mana rin ang mga bitso.